Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ni inyong naman. Kini ang akong siliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako si Jenny, 22 years old, engaged, avid listener ko ninyong inyong programa. Ug nihigayon na, ako na ang mangayo og papor. Taga Agusan del Norte, Punto Legal kining akong suliran. Actually, dili gini akong suliran sa pamilya ni sa akong pamanunon. Bahin kini sa yuta sa ilang pamilya nga nagkapangahan sa igsuon sa iyang papa. Og aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Tuwa na sila papa niyo. Kita na rin ibilin sa nga na tumangan niyo. Ba? Bye na. Lisura tawaton mo eh. Gusto na ko, Jig. Tumay, tuwa naman si mama niyo. Bisag ingon lang ba yato si mama na ako. Pag pinanggak ito na ako. Oh, natural. Mama ba yato niyo? Sabay ato siya sa excited kayo sa tong kasal. Nagplano pag magpapalaro ko siya. Inikasal na to. Ako lagi. Sabay sigig tampak na ako. Mag-suggest kung kasi maayo alam sa atong kasal. Mao lagi. Kung wala yun siya kaabot. Hindi na siya katampang sa tong kasal. Basta na. Mamauli na ta. Kay, mahal ako ano yung tinis. May lang, may dagang tao sama sa niya. Hindi pa po po. Puro kita na rin ni Adin. Okay. Tara. Ma. Bye, Mama Mabel. Bye. Jig. Pa? Mingaw na nga itong bahay. Wala si mama ni mo nga sabaan. Pa? Kanihan to samukan. Samukan ko sa iyang kasaba. Kalingugnog ang iyang tingog. Pero, makamingaw masabda itong malitaha. Ini, Sorry. Di mingausap kong mama pa. Kay kamera ba yato ang pero yung magsulti-sulti. Girls talk. Abi na ako nakakita na kong hulip sa akong mama din sa inyong puder. Kapag kadiyot ragit kayong amo panakupan. Makamingaw si Mama Mabel. Mayo! Mayo! May nakayo man og katahuran pa. Ako na nagpamutanag og si Tuyo anak niya din sa ato pa. Basin, pariente ni ninyo. Wa ko'y labot sa inyong pamilya, day. Pero nakabalita manggod ko nga patay na siya. Nga may wa pa man unta mi masetol nga utang. Ha? Nakautang si Mama Mabel ni mo? Actually, dili gid utang nga kwarta like 5-6. May giprinda lang siyang yuta namo. Unsa mang yuta, ma'am? Igun sa man di ay kaniya. Kay makigistorya unta ko sa immediate family niya. Dali. Sud, kay di adiri ang akong father-in-law o ang iyang anak na akong pamanunon. Pangasuunon ka di ay sa anak ni Mabel? Yes, ma'am. Naabang kay papeles nga nagmatuod nga namrinda si aning mama o yuta ni mo? Niya. Dali, dayon. Sila lang si Papa ang pakiksultihi, ana.
dili man ni among yuta. Ha? Dili na inyo pa? Sa ako ning igsuon, ang iyan ning yuta nga may gidakon nga usa ka hektarya. Yes sir. Naibaw kong dili na iyang yuta. Pero since may gipakita man siyang papeles na mo, land title, ang gidawat na ako ang prinda. Bila man sa prinda ni mabilin niyo ani. 10,000 pa. Mga 6 years ago na. Atong 2015 pa man ni na prinda na mo. Ha? Kadugay na gudi ay. Mo gani sir, nga nag-interest na ni kay wa man gyud ni malukat. Unsa? Mga pila man sa di ay kun amo ning lukaton. Nagyud na sa mga 60,000 pesos. Ha? Ha? 60,000 na? Dakuan na ko ng interest. Nakalitan mi nga pagkahuman na mauglubong sa akong mother-in-law, may nito nga naningil kay nakapamirinda ko ng akong mother-in-law o kita. Yun ta nabigyan sa igsuon sa akong father-in-law. Wala ko mahibahan ko nga nang may titulo sa yuta ang akong mother-in-law sa yuta sa igsuon sa iyang bana. Unya, Naade ko nun nilang papang papili sa nang yutaa. Mao di nga, nakaprinda si mama ana. mao ba? Unya, saan mo na ron, Jigs? Ambot ani eh. Kay pareho ning papa nga, wa masayod na ng maong transaksyon. Karon naman lang may bawa na nga, patay na si mama. Kini pong naningil mo. Karon pa sa maningil nga wa na ang namarinda ana. 6 years na maday nang naprinda. Nanong karon naman na siya mapatimaw aron sa pagpaningil. Mao na. Nya kami na nuigi paningil. Samantay among ibayad ana nga, nagkadako ram ding interes ana. Pero obligado ba gud mo mobayad ana, Jig? Nga wa mo may kalibutan sa maong transaksyon. May manog ni apil mo og pirma ng transaksyon. Na si mama raman nimo. Mo di tingali mo kabayad ana oy. Mao ka? Oh, kayo lang unta kong hoon. Pero, ang saon man nga, gipaningil man mi. Bayo! Uy, ang kitindahan ng mama nimo sa yuta set. Imu-iwan o. Doon naman siya magkakaupan. Na, patay na mi ani ron. Asa man namin bayad ani? Niya. Wa pagiday mo ikabayad ni sir. Wa gyud taon mo eh. Kay wa gyud mi nakapanganda man ang utanga. Kay wa man musulti si mama na mo anak sa buhi pa siya. Kon mauna. Mapugos na lang ko ani og pasaka og kaso. Kaysa may pasakaan ni mo og kaso, ma'am. Kamong pamilya ni Mabel nga nangutang nako. Pasumunan ta mo. Aron masabutan nga birahon na namo ang maong yuta. Usao man ato ana ron. Nga man taon tay kabayad. Iblain bagitahon ko sa maong transaksyon ni mama ninyo. Ug dili sa ko gusto nga mabira ng yuta ang ngadto nila. Kay dili na amo sa ako na igsuon. Pa, kalma lang pa. Kaya imong bipin taon. Pa, kalma lang pa. Di lagi na sila kapugos nimo. Kay, wa ba yung kay gipirmahan? Og patay na ang katransak nila, ana. Ang angog kamoy panilungan, ana. Nga wa magani mo mahibaw na prinda ba di ng itaan. Maayo lang unta kon maingon anak Jenny. Kay maikog taon ko sa akong igsuon nga mahibaw nga giprinda sa akong asawa ang iyang yuta. Naluoy ko sa akong bana og sa akong father-in-law nga nahasol og nabalaka aning pagkaprinda sa yuta sa uyuan sa akong pamananon nga parehas sila sa iyang papa nga blind aning transaksyon na. Mao nga ni dangop na ko ninyo.
Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, giprinda kuno sa akong mother-in-law ang yuta sa igsuon sa iyang bana. Ug karon, patay na siya. Husto ba ang iyang giprindahan nga diri siya maningil sa akong bana o sa ugangan akong laki nga wa man sila idea ini? Ikaduhang pangutana, 2015 pa kuno ning naprinda yuta ang ato nila sa kantidad nga 10,000. Apan karon, niabot na kuno og 60,000 ang bayranan aron malukat. Husto ba kuno ilang gibuhat? Murag dako raman kaayo ang tubo. Ikatulong pangutana, kung dili ko na makabayad ang pamilya sa akong pamanunon, sumunan sila, kay birahon na lang nila ang yuta. May dako ba silang bintaha o magkakaso-kaso na ni? Mapugos ba nila sa pagpabayad ang akong ugangan? Ikaupat o katapusan, kung pananglit dili makabayad ang akong ugangan, mapriso ba siya? Uy man ang angay na mubuhaton aning kasuha, kay may kopya baya sab sila sa titulo. Pero, wa siya proof nga ikapakita sa pagkaprinda. Palihog, tabangi og tamagi ko. Kini ang akong suliran, Jenny. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako ang inyohang kauban karong adlaw nga muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, mga problema nato sa ato ang mga kapikas, kabanay mga emotional nato nga mga problema na batay mga butang nga nagpa-bother nato karong mga panahon na sakit ba to ang dughan nganuman kinsay naka-hurt man nato, uy, sige lang, ipadala ang inyong mga suwat og suliran sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo ang importante kompleto ang mga pangalan, detalye, mga hinungdan, sinugdanan anang inyong mga problema para masakto ug klaro pud among mahatag nga tambag ug tubag anang inyong mga pangutana. Greetings and shout out sa tanan natong mga likers, followers dinha sa kini ang akong suliran official writers page sa Facebook. Labi na gyud ang mga nag-follow nako sa ako ang Facebook account nga Elaine Bathan. No, makita naman ninyo akong account Elaine Bathan, ha? No, sa Facebook. Palihog lang kog like and follow please. Og naatay Instagram account. Kisa ng mga techie din ha. My Instagram account is Attorney Elaine. Naasad ko sa Twitter. Saon ta man nino, uso naman gyud ni kinahanglan gyud ta ma-abreast sa times. At again, reminder, ang kaning mga social media accounts nato ba, dili ni nato kanang diary or dili although imuha ning page pero careful ha, di ta magpatakag post labinag nagdaot tag lain, nagdaot tag silingan, nag-like og share tag mga di mao or fake news. Be responsible users of social media. Labi na karon nga hapit ng eleksyon, please lang guys, grabe kayong mga trolls, no? Bahalag kinsay inyohang suportaran, siguraduha lang gyud palihog, demokrasya man gyud ni no, pero siguraduha lang palihog nga ang reason or ang rason nganong mubutar mo ana niya klaro, and that ang inyuhang gibasihan sigon sa inyuhang nabasa og ang inyong gibasa sakto ang source, dili mugna, no? Kay lisod kayo ng mugna ato ang himuong basihan, no? Fake news, no to fake news, no? Verify facts kay ang ato ang kaugmaon in town ang mahimong alaot ani kung di nato na gamiton og tarong, no? Please lang, let us be responsible gyud voters kay in the next 6 years kung unsay mahitabo sa ato ang nasud kitang tanan ang magka-problema. Importante na ay track record, no? Walay mga anomalya, walay bahid sa mga korupsyon, klaro ang plataporma, misalig taan niya nga makapalambo sa ato ang nasod. Cleanly, maka-advocate og clean governance. Ha? Kana lang yun. Letter sender karong adlaw taga Agusan del Norte. Shout out sa ato ang mga letter senders, avid fans and listeners dinha sa Agusan del Norte. Si Jenny, ato ang letter sender, 22 years old. And shout out also to Jenny Tolomia Librandor. Shout out Attorney Elaine sa mga taga Negros Oriental nga kanunay naminaw og DYHP.
noon hanggang ngayon. Jerry Lirandor, di ay ni Attorney Elaine. Oy, diri sa Paknaan, Mandaue City. Hi! And of course, to my best friend, no, Clark Dale Morpos din ha sa Paknaan ug sa iyahang tibok banay ug tibok pamilya. Hello and regards ninyong tanan din ha, no? Ako taga Mandaue sago, lumad nga taga Mandaue. So hello, no? Una niyang pangutana, giprinda kuno sa iyang mother-in-law ang yuta sa igsuon sa iyahang bana. Ug karon patay na siya. Husto ba ang iyahang giprindahan nga diri siya maningil sa ako ang bana ug ugangang laki nga wa man silay idea ani. Okay, una na kong pangutana, kanang pagprinda og yuta ba, ang pagpasabot manggod ana mao ni. Ang usa ka tawo, let's say ang imohang mother-in-law nangutang, unya ang iyang giutangan nagkinahanglan og garantiya, no, nga in the event nga di siya makabayad kaning butanga nga iyahang igarantiya, muna no i-mortgage niya, iyang iprinda, maunay mahimong bayad. Ang atong balaod wa nagdili ana, pwede na siya provided no nga kani makomply. Una, nga maski pa nga unta to dapat ikaw tag-iya anang butang nga imuhang gigarantiya. Or kung di man gani ka tag-iya anang butanga, naay pagtugot ug nakahibalo ang tag-iya sa maong butang, in this case yuta, nga iya din ang gigarantiya kay liman lang kang dili siya nangutang yang anong siya may mubayad. Dili siya nangutang yang anong iya mang yuta mo ibayad. Dapat na ipagtugot ug nakahibalo ang tag-iya sa yuta nga gigamit para pagprinda ani. Unya di po na basta-basta, di po na pwede verbal. Kinahanglan na ay document nga gitawag na real estate mortgage. Dokumento nga pirmado sa giutangan, nangutang, ug sa tag-iya sa yuta nga gigamit nga garantiya. Isip prinda, no, sa maong yuta. Notaryuhan ni, unya kung titulado manggani ni, dapat naka-annotate ni sa title para mahimo siyang effective, no, na pwede na magukod sa katong giutangan ang maong yuta. Pwede niya marimate, pwede niya ma-foreclose in the event nga dili makabayad ang katong nangutang, no, kay mo man na ang pasabot ana. Now, atong susihon ang sitwasyon. Kung wa kahibaw, no, ang tag-iya sa yuta nga giprinda di ay ang iyahang yuta, dili gyud na pwede nga mo'y mahimong bayad o di pud pwede nga katong way labot sa utang, samot na tong wa kahibaw nga naday utang, mo'y mahimong pabayaron kay kanang utang personal manggod na nga kanang aksyon, no? Ikaduhang pangutana, 2015 pa kuno ning naprinda yutaa ngadto nila sa kantidad nga 10,000. Uy, kagamay. Apan karon niabot ang 60,000. Pila day interest ani 10,000 kada tuig. Ang bayranan aron malukat, husto bagod ning ilahang gibuhat. Murag dako ra man kaayo ang tubo, dako gyud. No, pero wa sa takabaw, kay kibaw mo wa man go usury law diri sa Pilipinas na. Depende man gud na kay kani manggong utang kasabutan ni sa duha ka tawo. Duha ka tawo nga pwede na musud og kontrata kanang mga tawo nga sakto nas pangisip, sakto nas edad. Meaning nakasabot na sa ilahang sudlan o gipirmahan o gikasabutan. So kung dako ang interest, bahalag dako. Kung nisabo nakasabot sila, wa siya tiuni, wa siya ilara, wa siya pugsa, binding na siya. Okay? Pero like I said, dili man gud na utang no sa imong bana o sa imong kanang yang igsuon, wa man sila labot ngano siya may pabayron, no? Ikatulong pangutana, kung dili kuno makabayad ang pamilya sa akong pamanhunon, sumunan kuno sila, sumons ba? Kay birahon na lang nila ang yuta. May dako ba silang bintaha o magkaso-kaso na ni? Mapugos ba nila pagpabayad ang ako ang ugangan? Okay. Ang ako yung pangutana, no, kay base sa imuhang suwat, wa manggod nimo gisulti kung naaba mo'y sakto dokumento ug kung na-follow ba. Ang imuharang suwat diri nga here comes my mother-in-law, mortgage the said title. When you say mortgage mo, lagi na tinuod prinda. Ang akong pangutana, naabay dokumento to prove sakto ba pud ang gipirmahan nga dokumento, no, or
Dili. Kay kung utang lang ang gipirmahan, wa nakabutang didto nga giprinda ang yuta, unya wa, or even if nakabutang, unya wa ni pirma ang tag-iya sa yuta, it is good as an ordinary nga utang nga why security. No, ordinary siya nga utang nga angay nimo paninglon, dili nimo pwede marimati ang maong yuta. No, complicated man na, di man na inanak ka sayon nga mansanla tag yuta or mo pirma tag real estate nga mortgage. So akong advice nimo, susiha ra, no? Susiha sa ug-una. Kay para makihibaw ta kung unsa ka kusog ang ilahang claim as against sa inyo ha. Kay kinahanglan man ta makibaw kung unsay inyuhang mga katungod para makibaw ta ug asa mo managang ug asa mo depensa, no? So mabetter siguro nga mo duol gyud tag abogado kay para mapatan-aw ninyo kung unsa man ganinang mga documents nga naa mo. Ikaupat ug katapusang pangutana, kung pananglit di mi makabayad, dili makabayad ang akong ugangan, mapriso ba siya? Unsa may angay namong buhaton aning kasuha? Kay may kopya baya sad sila sa titulo, pero wa sila'y proof nga ipakita nga pagkaprindaan. Diha ta makabintaha. Unsa may ilahang proof? Kung walay proof, then it is just an ordinary nga utang. Why mapriso sa utang pero pwede sila makakiha aron mabayran, no? Ang kana sad, no, we have to acknowledge nga while dili valid ang pagprinda, di pud ta kalimod nga naapod mo'y obligasyon sa pagbayad sa utang kay nangutang mangyod. Ang ato lang ana nga dili pwede nga ang yuta mo'y gamiton isip bayad. No, so at least din handapida na ay possibility nga basin pwede pa ta magka-compromise ug magkasabot nga ay lanig prindaha, ay lanig ko ang yuta kay di man nimo makuha ang yuta. Acknowledge pod mo on your end nga namoy utang, and then dinha mo magsugod og bargain, magsabot og maghusay nga okay 10,000 ra man gyud imuhang gipagawas, perting dakoa ang imuhang interest. Mahimo ba nga para mag-abot tas tunga-tunga pagamya nimo mubayad mis principal ay palabiig dako pod ang interest aron mahuman ta kaysa sa mga adto tag korte, mga adto ta mubayad tag abogado, mga pildi tang tanan. Okay? Remember, no, mga sukintig paminaw, naagyoy pamaagi pagsulbad sa mga conflict ug sa mga problema, dili tanan nga mga problema atong ikaso. Mas maayo gani gyud unta nga mahusay ug mahapsay pinaagi sa compromise agreement ug pag-inigstoryahay. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gyapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.